Gaspi, ayan, good receive. Lakaya, 1 point, Lakaya. Service ace by ang Dunya Andrea. Dunya Andrea. Set point, Dunya Andrea. Service. Ay. Yeah. Winner, Dunya Andrea. Maluyo o sipuan. Jan. Ang deseto na rin. Bakit ano mo, sir? Wala. Ay, sir, bakit ano mo? Ang sakuhan, abot sa opposite. Attacker. Sa opposite. Ang middle, kaya wala ko. Hardball kasi piulo ay. Gani. Premium ni sir. Wala ko, 30 na daw ni. Yung si Kuan. Ya, ako na ang i-pulling ako ni sir. President. Yung sila kaya. Awiri ako. At least no ma-build up din ang buwan balagan magbalibugis ka. Kana yung bola sir, quarter ko na sa paudin-udin na mo sir. Palitan mo na 3-2. Yan ay napay sobra libo. Lumagangan pa to para isa na pagkabola. Magkana ka pa kay rally. Atay na ni ba ading ni. Wala naman rin biyahe so semana tayo. Nag-drive na ko van sir. Pila man ang kuan?
Kaya ginaano. 4,000 ko na sir. Every, Per day, pero hatagan ako ng 3,500. Mga kailan ako. Ako mo drive na. Sige. Parian ng kuan. Bunggo na ako, bunggo. Kusog ako ba sir? Kusog ako ang... Wala na ito ng trabaho sir. Okay. Kana naman siya. 5,000 lang bayad. Oo. Kuan siya. Kaya mga pastor na po itong nagkuha po ba? Yata rin ako kuan. 5,000 naman akong biyahe dito. Kargaw naman. Nakakuha sa kuha sir. Nadra, ang van na ko nasa kapatuan ba? Namay mo ko inquire nga son. Pila gani ang kuan? Nakay nga nga sakyanan. Asang biyahe? Ano ko? May katabato. Pila ka mo sakay? Diba? Ay, napulo man ako minivan sir. Napulo man ang capacity. O sir, unlike sa uban sir, hindi mo pangyo sir. Pangyo. Gani. Sige, sige. Pagkuan na associate dili ang iipon ko na mo. Kami gini yung kuan sir. Muto ilang gipon. Kaya last year po kami magkamigin. Pero ma-sure na ako po ang kakay 38 naman ako Mga daghan kayo magkuha sa kuha sir. Kanang kuan nga ko sir ba? Sabi na ako ang yung unit, ako ang biyahe. Kuha joy oras kuan sir. Pagay ko ngani oras pa. Ayun ka. Pwede pa mo kuha. Pwede pa. Pwede pa. Ngani oras sa gikuha. Ngana po yung oras sa unit. Pero pwede na gud mo add na gumay. Mas storya naman na. Okay. Oh no. Okay, sa opposite naman sila kaya. Papaya, tulakaya. Dengan New York Post. Dengan New York Post. Serving for double icons, another sharp serve. Ay, grabe po. Nasa mismo icons. $16.15 Bermudez. Lamang Kambanugoy, Darahan, Maluyo, Pak, away. Pas-pasan lang marinig ko man kay Maral. Yan mo gud. Mas baby mo gud. Gani, gani. Pero unta ni ba? Bisit. Bisit daw piniro. Kato, kabaywa. Karon ka lamang ng Kambanugoy. 2017 lamang. Bangkaya, Tugaluyo, Bermudez to Bermudez to Ganina nindot kaya itong dila kaya na sa ano. Mo ba? Legacy Company, Legacy Company, Legacy Company. Wow! Paano sa sinakaya, klaro. Bangkaya, Unsa day oras ang fireworks sir maano? Ang ingon nila, Lakjis. Ah. Gwapo nang Tama-tama pag Pagkuman, karando kayo makauli ang tao no? Oo. Gani. Ang tao ro ko do. Magtinigulap po kasi ng girly po. Ala kay si admin akong inan nga ayun yung kay championship na na. Naapod. Tuot na diya kami karon. Na naman dia. Wala pa sa sugod lagi. Bayad. Mo ba? Tukulit man ang kuan, tukulit. Ha? Milyon na si Elias karon. Ilyas? Oo. Wala pa siya sa kuan no, ABS-CBN. Ano, Shamrock, ang Shamrock ay 190. Shamrock. Artista na, akat ng milyon. Dali ra kay kwarta ni. Kay 1-1 na.
siya mag-ano. Dili magdumot. Para sa Kabarbe A. Hindi na makapak siya. Panugoy. Black. Bang. Bang. Maluyo. Patay na, 4. Wala na kalamin, nagrally. Gani. Atsa dyan! Atsa dyan! Atsa dyan! Espanyol tulang kaya na daw. Espanyol tulang kaya na daw. Espanyol tulang kaya na daw. Ah, the iPod. Nasa tayo nga, diba? Higit sa club ko, ano na naka-tundok-tundok mo niya. Top na ko na yung mga dagong negosyante diri. Oo. Sponsor mo ano din. Kung siguro ni. Espanyol tulang kaya. Magpa-seminar tagto ng kuan, PNDF. Oo. Isang duha ko na ko, wala akong akong suggest nga. Nagbasa gyud. Palo! 6,000 pa sa ako. Jud na. Bayo siguro. Duha, bisan duha lang ka katong ipadala. Oo. Para dili dito sa bayad. Tama. Kaya siya. Limot. Bermudez Pusa. Bermudez Pusa. Bermudez Pusa. 5,000 sir no? Asang kuan sa din yun? Galsur. Del Sur. Last kay Digo, apil man to ko sa Digos. Sila Sir Wing. Lakaya. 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 Oh! Award na lang. Ala. Ang pananaw dito natanang diri. Oy! Babae mo siya tao kaya na babae diri oh. Pangatlang tigulang na diri. So mo ni ba? Dato ng barangay. Mas dato umuha kay dayon mo sponsor among sa among kapitan.
Lami ang pagkapalo ito sa lugan. Labay! Labay! Close score, daan. Close score, daan ko pa. Klaro kayong kuwan. Di na mao, katoy sa public agad kung kakamuling. Sa iya, gyapon. Grabe. Tayo, distribute ang bola. 4. 18. Bang. Down the ball. Sa dyan sa mga training to. Ah, dyan. Mo si Mendoza no kay wala tuo. Wala to na. Lagi. Alam ni sulod. Bibo na dito oh. May gani ka dito na karon. Iya pa ni kadlawon. Mayura wala pa ni approve ng Mayura ay. Committee. High school pa to? Kali siya San Joseph. Pero Davao Days. Bata pa no? play. Uy! Nay isa sa kapalong tago mong gabaw. Balay na dira sila ang Ay, tumura katong sa saman man siguro to. Oo, saman. Busokon. Busok siya. Wala. Langsang na oy, sige paliga diri sir, langsang perminti ka tulong ko. Best yeah. Ay si Rene. Oh. Lami pagkaano oh. Tura. La Rani. Rani. Oh, asa ka na. Kapalo mo na ng bibo kay tao. Oh. $24? Ay daw mo. Hello. Winner Kambanugoy. Fourth set. Agoy nakatubang na si Ading. Sabay. Oscar. Uy. Ading na, wala na ko sport.
Patay! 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 Na-score pa lang. Gusto tayo. Gusto tayo. Ano? Espanyol ko lang kaya. Suda na, wala pa siya kasi. Bermudez kaya. Banduya to. Ay, isang talo. Pasan tayo. Ay, nakaya. Nakaya. Nakirig yun. Espanyol ko lang kaya. Magsabot na lang mo na magdungan. Now, ano yung first goal? Pagkakabantes na. Ayan. Sumog na. Ay, kuya, ay, Bibo ka ilang dula kay ilo. Aba, hindi ba? Ading na. Cross court. Ayan, meron. 5, 7. Laro kayo. Kambanugoy leading. Coara cross court. Ay, good service. Ay, touching, touching. Touching, touching. Ay, touching. Good job. Espanyol, tulak, kaya
ang libero. Marami ang libero. Pagka-member na mo, para magawa ka na kung ang mikasa. Ah. Hoy! Oh, free ball! Hindi rin manoon na free ball. Good service, oh. Good service. 22, 23. Agay. Oh. Ay, ala. Palo. Ah. Maluyo. Pang. Ito ara, human. Ay. Dara human. Dara human. Dara human. Congrats, Kambano Go.